Good morning everyone. Today is Friday, August 23, 2024. So guys, wa may duty guys. Kaya giswap ka tong pag Nino Aquino di para ma-stretch siya nga long weekend. Long weekend until Monday. So guys, man ako kaliko. Then humansad ko pang nabag sa kabatalyon nga labunon guys. So maybe karong hapon kay maadto ko sa school sa akong anak sa PNDE sa Buluon kay na ako nung meeting, mag-meeting ang mga parents. So maadto ko guys, so abang-abangan yung mga ganap ko today. Ako mga kabuang guys. So please don't forget to subscribe and follow my page. Please, thank you so much. So maadto na ko karon guys. So actually guys, man akong pamahaw. Man ipakaon ko na motherhood, always jud kong tawgon sa kong mama basta mamahaw. Una pa ko diri sa among balay. So, Chuki as always. Hi, baby. Hi, baby. Ganira nga paabot na ko, bang? No, yun akong bata dyan, ay. Ganira din ka paabot na ko na kong baby di, ay. Napalangga, manikay na ako. Nailibon ka, Chuk. Kali na. Few inches later. Hi, guys. Nag-atang ko og sakyanan. Nag-atang ko og sakyanan pa doon sa Buluon kay mag-meeting ng akong anak. Nice seminar. Ay, murag meeting ba nga mag-meet ang mga parents. Mag-meet ang mga parents. So, ato ko guys. Nag-atang pa kong sakyanan ako gihatod ni Habi. Kay kaulan nun ang kalibutan. So, grabe kaong lagom kaayo ang clouds. So guys, gaulan na jud siya. Wala pa ba ako pasakay. Gaulan na. Ako pardig dokag. Again. 12 seconds later. So guys, nakasakay na ko guys padung sa Buluon sa school sa akong anak. Nangalit sa meeting. So mao to guys, nahuman namin na naog nami kay maato na pod mi sa conference hall nila sa Kinalawman. Actually guys, sa Ginatas amin nag-meeting. So nanaog na sad mi kay para ato na pod mi mag-aabutan ng mga grade 12 mga parents kay na-isolate mga advisors. So mao to guys, nauli na mi guys, padong na ko ulit, padong na mi anak mag-atang og sakyanan guys. So guys, nahitabo na mo ganiha guys kay kanang mauto guys, nag-abot mi mga parents dayon human wala mo jud ko mga klarong upload ay lain kay kung mga content karong way klarong upload. So naabot mo sa mua kuan nibalik na pod mi sa Oslob guys kay nagpalit mi sudan yan na pod mi gipalit yung mga soft drinks dito. So mauto guys amo ang mga
update. So human ana na niya po nami, then pagka alas 7 ka pinuuli nami sa balay. So guys, mao jud tanan ning ako ang content karong adlaw. So guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa ako ang YouTube channel Olangga TV and my FB page Olangga po. So guys, salamat sa pagtan-aw.